Ginoong Diyos, kaluyana ang imong lungsod, tungod sa imong gugmanga, walay sukod. Ang mga utang uganga mong kalapasan, intan papasa o ayaw, hinumdumi. Sa ngalan ni Jesus, ang manluluwas, gisangpit ka karon nga among amahan. Ginoong Diyos, kaluyana ang imong lungsod, tungod sa imong gugmanga, walay sukod. Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa Ginoong Hesukristo, o ang gugma sa Diyos, o ang panagiusa sa Espiritu Santo, mana kaninyo. Manaw sa kanim. Mga igsoon, maghinusol kita sa itong mga sala, armandam kita alang sa pasaulog sa Santos nga Misa. Nagakumpisal ako Sa Dios nga makagahom sa tanan, o kaninyong mga igsoon na nakalapas sa kagdakoy yamot, sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nang amoy ako ng Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel, mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Palayon kita sa Diyos, magam sa tanan, pasilon sa atong mga sala. Dalon kita niya, ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, kaloy kanunay, maglimpyo, o pagpapanalipod ang imong simbahan. Ug kay kanwala ikaw, diliman kami maluwas. Itugot nga kanunay ikaw ang magdumala kanamo. Kanyang pangayo, pinagi sa mong Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buyog hari, uban kanimo, o sa Espiritu Santo, Diyos ang tod sa kahangturan. Amen. Gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. May komandante sa kasundaluhan sa Syria nga sina Aman. Bantugan siya ug gitamod pag-ayo sa hari. Pinaagi kaniya gihimo sa Ginoo nga madaugon ang Syria. Isog siya apan sanlahon. Ang mga taga-Syria sa usan nila kapag sa ulog sa Israel nakabihag og usa ka dalagita o nag-alagad siya sa asawa ni Naaman. Miingon siya
sa asawa ni Naaman. Maayo unta nga makaadto ang akong agalon sa propeta nga atua sa Samaria aron ayuhon siya sa iyang sanla. Busa si Naaman miadto sa hari sa Syria ug gisuginlan niya ang hari bahin sa gisulti sa dalagita nga taga Israel. Ug miingon ang hari sa Syria, adtua ang hari sa Israel, ug padad-an ko ikaw og sulat alang kaniya. Busa miadto siya, dala ang 3,000 kabuok sa lapi, 6,000 kabuok bulawan, ug 10 ka espesyal nga mga biste. Gidala usab niya ang sulat ngadto sa hari sa Israel. Mao kini ang sulat. Kining sulata nagpahibalo kanimo nga gipadala ko kanimo ang akong alagad nga si Naaman ug hangyoon ko ikaw pag-ayo sa iyang sanla. Sa dihang nabasa sa hari sa Israel ang sulat, gigisi niya ang iyang bisti ug miingon siya, Dios ba ako nga may gahom sa pagpatay o pagbuhi, nga gisugo man ako niining tawhana sa pag-ayo sa usa ka sandahon? Nangita lamang siya kapasikaran aron pagpakig-away kanako. Apan sa pagkabalita ni Propeta Eliseo, nagigisi sa hari sa Israel ang bisti, gipasuguan niya ang hari o giingnan, nganong gigisi mo man ang imong bisti? Paria kanako ang sanlahon aron siya masayod nga may propeta dinhi sa Israel. Busa, miadto si Naaman uban sa iyang mga kabayo ug mga karwahe ug mihunong siya diha sa pultahan sa balay ni Eliseo. Og si Eliseo nagsugog tawo ngadto kang Naaman aron pag-ingon, lakaw ngadto sa suba sa Jordan ug tunlop makapito ug mamaayo ka. Apan nasuko si Naaman ug milakaw nga nagbagutbot. Siya miingon, gipakaingon kog muari siya kanako sa gawas ug sangpito niya ang ngalan sa Ginoo nga iyang Dios ug iwarawara niya ang iyang kamot sa ibabaw sa sanla ug anyuhon niya ako. Dili ba ang mga suba sa Damasco nga mao ang Abana ug Farfar mas maayo pa kaysa mga suba sa Israel? Dili ko gusto nga adto ako maligo sa Jordan. Busa, milakaw siya naglagot. Apan miduol kaniya ang iyang mga sulugoon ug miingon, Sir, nganong dili man nimo tumanon ang gisugo sa propeta aron ka mamaayo sa imong sakit? Busa, miadto si Naaman sa suba sa Jordan ug mitunlob siya makapito. Sumala sa gisulti kaniya sa propeta sa Dios ug nahiuli ang iyang panamit sama sa panit sa usa ka bata. Unya si Naaman ug ang iyang mga kauban mibalig ngadto sa propeta sa Dios ug miingon, karon nasayod na ako nga walay laing Dios sa tibuok kalibutan. Gawas sa Dios sa Israel, busa, dawata, kininggasa ko kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ang akong kalagiuhaw sa buhi nga Dios, anus aman ako makaatubang kaniya. Ang akong kalagyaw sa buhing nga Diyos, ano sa man ako makatubang kaniya. Sama nga ang lagsaw, nangandoy sa nagadagan nga mga tubig. Sa ingon ang akong kalag, nangandoy kanimo o Diyos. Ang akong kalagyaw sa buhing nga Diyos, ano sa man ako makatubang kaniya. Ang akong kalagiuhaw sa Diyos, ang buhi nga Diyos, anus aman ako muadto, ug musudong sa naong sa Diyos. Ang akong kalagyaw sa buhing nga Diyos, ano sa man ako makatubang kaniya. Ipadala ang imong kahayag ug imong kamakanunayon, magtutol sila kanako sa unahan, ug magdala kanako ngadto sa imong balaan nga bukid, ngadto sa dapit nga imong uloy-anan. Ang akong kalagyaw sa buhing nga Diyos, ano sa man ako makatubang kaniya. Unya moadto ako sa altar sa Dios, ang Dios sa akong kalipay ug kasadya. Unya magpasalamat ako kanimo diha sa altar, o Dios akong Dios. Ang akong kalagyaw sa buhing nga Diyos, ano sa man ako makatubang kaniya. Ang Ginoo manaak kaninyo. Manausap kanimo, Inutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. himayaon ikaw o Ginoo. Sa dihang nahiabot na si Jesus sa Nazareth, mingon siya sa mga tao sa sinagoga. Apan sultihan ko kamo niini, ang usa ka propeta dili gayud dawaton sa iyang kagalingo lungsod. Pamati kamo kanako. Tinuod nga daghang mga biyuda dito sa Israel sa panahon
ni Elias. Sa dihang ulay-ulan, sulod sa tulo ka tuig, ug tunga og mga dakong gutom sa tibok yuta. Apan wala ipadala si Elias ngadto sa bisan usa kanila. Kundili ngadto hinon sa biyuda sa Sarepta sa kayutaan sa Sidon. May dagang usab nga sanlahon dinhi sa Israel sa panahon ni Propeta Eliseo. Apan walay bisan usa kanila nga naayo gawas kang naaman nga taga Syria. Ang ilang pagkadungog niini nga suko pagayo ang tanan nga didto sa sinagoga. Nanindog sila og ilang gitaral si Jesus ngadto sa gawas sa lungsod og ipadala ngadto sa tumoy sa bungtod. Di natukod ang ilang lungsod aron ihulog siya sa pangpang. Apan miyagi siya sa taliwala sa katawhan og mipahilayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Good morning. Usually, pag yung nagsasalita sa harap nyo or yung may taong nagsasalita either sa internet or sa public, pag prominent yung tao or sikat yung tao, mataas yung pinag-aralan, galing sa kilalang pamilya, may gana tayong makinig. Di ba? Yung mga sikat, yung mga kilala sa lipunan. Pero pag yung nagsalita, hindi kasing level nyo, hindi kasing sikat nyo, yung baga normal lang ng tao, wala tayong gana makinig or parang hindi tayo interested. Yung hindi tayo interested o wala tayong gana makinig sa taong hindi ka-level ninyo, ganon din yung nangyari kay Jesus. Walang gustong makinig sa Kanya, sa lugar niya, kasi galing siya sa pamilyang simpleng pamilya. No? Sabi nila, sino ba yan? Galing lang naman yan sa simpleng pamilya. Wala naman yung pinag-aralan katulad natin, na mataas yung pinag-aralan natin. No? So, ibig sabihin nito na yung grasya, hindi lang sa mga taong prominent na tao. Hindi lang sa mga mayayaman, hindi lang sa matatalino, but tayo binigyan lahat ng grasya ng Panginoon. Kaya, binibigyan tayo ng idea na makinig din tayo sa mga taong simple lang. Kasi may mga idea sila na hindi natin alam. May mga idea sila na nakakatulong din sa atin. Kasi yung grasya ng Panginoon, ibinigay sa atin lahat. So, marirealize din natin na hindi natin alam lahat. Kailangan natin ng ibang tao. Kailangan natin yung mga simpleng tao para magkaroon ng maraming knowledge, para magkaroon ng maraming ideas, paano maging masaya, paano mapalapit sa Diyos, at paano magmahal para magiging masaya tayong lahat. Amen? Pagampo sa katawan, magampo kita o samahan, kansang kabuton, mo'y kalanon sa iyang bugtong anak si Jesu Kristo. Puno sa pagsalig, ipadangat nato ang atong pangamuyo, diha sa pagingon. Ginoo, pamati ang among pangamuyo. Ginoo, pamati ang among paglampo. Nga mga pangulo sa simbahan, merasigong magsangyaw sa pulong sa Dios,
ug magpuyo niini uban ang hugot nga pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Nga ang mga Kristiyanong ginikanan maglig-on nga mosunod kang Kristo, nga mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pagampo. Alang sa gubat sa tunggang silangan, sa kinasingkasing alang sa kalinaw dito sa tunggang silangan ug sa kalibutan, hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis ug kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Alang sa mga nasod diha sa pagpadayon sa kalinaw, nga mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear, ug nga mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Alang sa mga biktima sa gubat, alang niadtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Nga mga masakiton nga naglisod sa pagpuyo makakita sa presensya sa Dios pinaagi sa pagatiman ug pagtagad sa ilang pamilya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Nga imong tag-isipon nga takos ug mapuslanon na lang kanamo nga ang halangdong Teopilo kamamo mabayaw ng adto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Alang sa mga nagpasaan sa bisan unsang matang sa kalisod, ang kabos ug ang masakiton, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Nga ang mga nangamatay makiguban na sa Dios ug makatagamtam sa walay katapusang kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Langit ng Amahan, gibuhat mo kami alang kanimo. Ikaw ra ang bugtong tubag sa tanan nga among gipangandoy. Patagi kami sa grasya, aron sa kanunay, among tumano ng imong kabubuto. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Amen.
Mga ison, pagampo ka mo, araw nagako iyong sakripisyo, dawaton ta sa Diyos nga mahal, magagam sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o pahimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok na iyang santos nga simbahan. O Ginoo, malukmayon ta ikaw nini nga mong sakripisyo. Kami nga nagampo nga pasaylo nimo sa among mga sala. Maning kamo tunta sa pagpasaylo usab sa mga sala sa among mga igsuon. Kinang pangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausad kanimo. Iba yung mga kasing-kasing. Amon ning gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay, umagaon sa tanan. Ang igmatarong gayod, nga magpasalamat kami kanino. Kanunay sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanino. Pinagi sa pagpugong sa kagalingon, aron kini mao'y makabadlong kanamo mga makasasala. Sa mong kapamatitaso. Ug aron ang among pagpakaon sa mga gigutom, gumikan sa mong pagpugong sa pagkaon, makasunta kami sa imong maluluyon nga kayo. Ug usaban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, tuyog sa ilang walay guno nga pagaw. Santos Gihod, ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong Espiritu aron pagsantos ni maagas. Aron may mo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon, may kuha siya upan. May pasalamat kanimo. Mipika sumiatag nini ngadto sa mga tinunan ug mingon. Dawatan kininyo nga tanan ug kana. Kay kini mong akong lawas, nga itubyan alang kaninyo. Samang pagi, tapos sa panihapon. May kuha siya sa Christ. May pasalamat kayo pag-usap. Mihatag ni ngadto sa mga tinunan na wingon. Dawat kini yung Panginoon kamo nga tanan kanino. Kini mong kalis sa akong dugo. Sa bagong tunhay nga kasaputan, ang dugo ay walang kaninyo o galang sa lang mga tao. Aron mga salamat pasay. Bata kini aron paghandom kana. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo naman, si Kristo naman,
paghandom sa kamatayon ng pagbanaw ni Yesu Kristo. Nagalad kami kanimo mahaning pan sa kinabuhi o galis sa kalawasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami gisig nga ngayan nga matubang o malagad kanimo. Hinumdumi, ima kami mga lawat sa lawas sa ulo ni Kristo, magiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Di mga maimpit kami diha sa gugma, o ba ni Leon, ni 14 mong Papa, ni Alberto mong Bispo, o sa tanang mga tao. Hinumdumi sa habang mga maigsoon nga nangamatay. Malaw man nga mabanaw sila, o sa tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dala sa tanan sa pagsudong, sa kahigsimong naong, kaliwi kami tanan. Himo kami ang ayan nga pagpaambit sa kinabuhing kunay. Uban ni Maria, ang ina niya ulay sa Diyos, uban sa mga apostoles, o sa tanang mga kasantos, nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, ami kang dahigon, o ami kang imayaon, pinagi ni Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, o biha kaniya. Gihatagan na kanimo ang mga gawang amahan. Diya kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dugog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Magampo kita, karon magampo kita samahan atong gamiton ng pulong nga gitudlo sa atong manunobos. Mangayo kami kanimo, Ginoo, ngay mo kami luwason sa tanang dautan. At agis kami sa kalinaw nin panahuna, aron tinabangan sa imong galoy, malikay kami kanunay sa sala, o melyo sa tanang kasamo, samtang paabot kami nga malawomon sa pagbalik ni Kristo, among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang kahulog ang himayan, hangtod sa Ginoong Kristo, naging ka sa mga apostoles. Ang kalinaw ay bilin ko kami. Ang kalinaw ay hatag ko kami. Ay tanaw ang mga sala,
kundi na pagsalig sa imong simbahan. Magsibo sa imong kabubuton, at agi kami sa imong kalinaw o kayusa. Ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manahan kaninyo. Usab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Kini mga kordero sa Dios nga nawagtan sa sala sa kalibutan. Bulaan gidapit alang sa kanihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga magkalawat kanimo. Apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Nakadawat na kami sa pagsalig sa kaluwasang dayon, ug nabuhong kami aniya sa yuta sa paan nga langiton. Naghanyo kami kanimo, Ginoo, nga kini among gihimo pinaginining ka sakramento, matumanunta pinagi sa buhat ini sa among kinabuhi. Kanang pangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kanyo ang Diyos magam sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat.